Sa Mulakaw na ta guys. Kailaay na nato disbay ba. Magawas ta kay natay palito na ito tagutahan. Paglakaw ba kay Papa Kawais so? Ay, sige pakugos ay dako ng kabaw. Buyag. Dako ng kabaw buyag. Sige hapo pa kugos. Ang tila ning lapas na. Wah. Guys, nanata diri sa Watahan. Welcome to Watahan. Diyan mo na ganahan sakta ni Akio guys. Magbarog si Jaba. Nata diri guys mga coffee. Inja silang Akio si Papa kay mo adto na pud sa mga duaan kay nagpapalit na pud sa duaan. Ataga ka. Na may mga duaan diri good. Tag 300. Ay, mga duaan. Nani? Nani? Future daw. Magpalit na ako na po sa future. Nagtudlo-tudlo. Dito ta guys sa mga kuan guys. Mga woods. Kaya gamit sa bahay. Mga gustong palitin. Man naman ta og kuan. Grocery sa mga pagkaon. Di na ta mag-grocery sa pagkaon diri. Nata diri guys. Ay mga gamit sa bahay na diri. Si wood. Ay kaninginani ba. So diri pa ta guys. Diri ta. Kaya na diri hanggi kinahanglan. Ano hanggi kinahanglan ay. Mga inani ba? Inani nga color. Laoy mga inana man ang color. Uy, ang available. Wala itong. Ganahan magugitong. Kaysa kiyo pa mahugaw. Muhawa na ta diri guys. Kaya di man ko ganahan sa inani nga color. Ganahan ko katong dark ba? Dawa man. Kami diri guys sa mga duaan ay. Sa kiyo ning hapit. Nonid na daw ko nonin ni dya ay. Kaya nakakita na po saglain ay nadira namili. Naman sa naman gibit-bit. Ha? Ang sama yung mga ni Papa? Onegaishimasu wa? Kore kyo yako ka mo Papa? Dito nagbayad guys. Self-service. Atong napalit, tuwaan ra og coffee ni Takuya. Mga bayaran ay. Papa, arigato wa? Guys, nata diri sa laing Watahan guys kay dako-dako daw ni diri. Ay, brato ra low price so diri ta kay kuan man ta suki sa bratohon. Adto lang magnaa sa QI. Ang buwak diri guys. Pero bati lang man palit og buwak karon kay winter man gud ang mga buwak nangalaos. Nindot ang buwak diri og summer. Kay kuan sila pa mo bloom. Diri man gud sa mong lugar kay na winter na summer, unsa ni ka winter kay luoy ka tong mga buwak. Arita diri guys kay gusto mo tanaw sa kiyog mga iro o kuan iring ay. Na iring ay. Sa napoy iro dito ay. So, sawara na ide. Ganahan day ka gwangwang nak. Di mo na pwede ang wangwang traveler. Kay kanunay na nimo mabidaan. Nanata diri guys ay madul na magnahang ganahan nga color. Inani man gud nga color ay. Inana man gud ganahan ako nga color. Kanang may nani nga color ba. Kana na lang natong palitan guys ay 3 layers. Kaya may lain. Ang mga color di mo wala na nga color good. Mupalit lang man putag inani ay tulo ka buok. Kanina lang na itong palitan guys, tulo ka buok. Mas bato na itong puti pa, mas ganahan ko ani. Tag 900 kapin. Diyan tulo ka buok. Kaya natang ipalit guys ay tag 900 kapin. Diyan tulo ka buok. Diyan kani kay 1,000 kapin. Diyan mangita tag tape guys. Kaya itong ipilit, kaya hindi matumba ba. Itong ipilit sa wall. Diyan kani kuno po sa akiyo. Pay time. Papa oni kay. Sumimasen. Wala ka abuto for 4,000 pang nabayaran guys ay. Kana ay. Si Takuya kani kuno nga color hang ganahan. Kay hugaw man gud ang puti guys. Sanay bata ba dali ra mahugaw. Madu nang inana inda na pi wood ba. Ganahan mo gud mga wood ilingan. Mata pisito na si Papa. Nangadyo na po kapisito sa McDo. Gihatag na ni Jang kuan ay kay nana mi diri sa McDo. McDo. Sa cute nani? Cha? Huh? Nani? Nani no cha? Mama nani ni su? 当時かな? Potato? Potato.
Kinabuti ito tabi tayo. Happy seat to 2つ頼むんだから。ピロリしてない。わこのning sound. どこでもピロリンしたらうるWaさい。man gud sila kakita ni mo na. Mo pero naman sila kung park mo tingog man gud ng train nga mulabay basta park kay mga bata mananaw ba. Ata diri sa kuan guys, McDo guys, mag-order tag happy seat. Ang happy seat kay namang gud bago diri guys, nay bagong nga books ug bagong duaan. Ang among orderon nga happy seat kay duha na laman nga takuya mag happy seat pud si takuya. Ang happy seat guys kay para pambata man na. Pero si takuya mo jang orderon kay na may duaan jang duha kay rong duaan og libro ang makuha. スパンケーキで、ポテトで。Abot po og 1,400 atong bayaran. Mao ni ang libro guys sa McDo, bago nila nga libro. So mao ni guys ang duaan, bago nga duaan sa McDo si George. Mao ni ang libro guys ay injang sud ay medyo lisod-lisod siya. Pero makabasa man nun ko kay na mahiragan na. Ambot lang po masabtan ba nato tanan. Mo ni lang french fries guys, small na lang S kay di sila mo i-show M ug L nga size. So mo ni atong order guys. Mukaon sa mi kay gigutom nami. Alas 12 naman dai diri. Oy wa ko kabantay sa oras. Alas 12:46 na diri. So maniud to sa ta guys, mo ni mong paniud to. Mo ni guys atang gipalit kay simbol ni takuya. Unsa ako pud kay ang hipos pud ko diri ay. Kanay ka hang asbon ang pagka-arrange ba. Dasa sa kiyo nagduwa. Unsa nga tong ipangsud ani guys, kay kaning mga pagkaon ay nakagubot. Unsa puno na ba sa sige pamalit si kapuno mo nang inahanglan kog dako nga space. Let's begin. Kay wa may kuan karon guys, wa duty ba unsa arong nailingaw. Mga arrange na laman tani. Kani ay ato ning buhaton. Itong pangsud guys, mga flour, mga ready to cook nga mga pangsudan kani mo ni kani ato ni pang segregate kay hugaw na pud gani ay mga sugar ay na sobra ba sugoy jang mada subo imawa iritiru jang doko mote ko na aja ini arigato akang hindi siya sasida ni itabang siya paghipos. Nakakita si Jang ng hipos ko ba mo ni guys. Mga pagkaon niya ki, mga biscuit, chocolates. Nadirin sa kani napa dito ay nadira ka ng sudira ay ato nang hawasin. Pit na mahuman guys, pero ganina pa natatad mo na kuya na. Mura galangay-langay pud ba. Ang bratura ni si Jang guys kay simbol pa mong good na yung mga tornilyo ay kinanglan hugta na tong tornilyo kay kung luag ang tornilyo lisod na. Kaya raman na guys, basta kuya gusto man si Jay mo buhat. Si Jalaman kanapang di ko mahaga. Butang-butangan guys og tabon. Kani ay. Tabon na to diri ay. Kani tabon na to. Kaya rong way mga di mga kitang chismis ba. Sa kiyo ay nagapil-apil pod. Kanin sobra guys, kaya itong ibutang dito kaya wapo dahil sa kuan ay tabon. Bahala na lang ni kaya di man ni makita dito ay. Bye. Apil-apil man kada. Bye. Apil-apil po siya ay. So muna guys, atong ipang butang ni. So muna dira guys, ang ibabaw ang Bible, ang Ginoo kay importante na guys diri sa bay. Ganahan man kog na yung mga santos dira guys, kanang mga images ba. Japo na laman og makauli na ta sa Pilipinas mamalita. Hi guys! So paghapon ko na man guys, busy paghapon ko pang-arrange na ay ang gipang kuha sa babaw. Nagpuno ka dyan na gipang pasok na ba? Nakalimot ko video, nakaroon ko nakahunahon na. Pero puno ka dyan na guys, kanang gusto ko ba nga ma-arrange kay lapat sa uning nagkagupot good. Inja ka ni diri guys, kay ang mga butang ani kay kanang mga pang-cake na huban, sahan ang gibalhin dito. Ing mahuman ko, hara na ipakita ninyo kung arong manamoy ideas pud ba kung saan pag-arrange pa di magkagupot ang bay. So nahipos na guys, murag di nakadugubot sa tapanan aw. Inja diri kanira siya guys, kay dira na siya sa ubos, dira inja hang gibalhin diri. Kay okay naman sa kiyo, di naman manghilabot, pwede naman badlangan magpatuura. Inja kani siya kay nagkagubot pud ni diri, hang gibalhin diri ay. Inja diri pud kay okay na pud diri. Ay.
Nahipos na. Gaan mong gud sa hunahuna basta nahipos ang palibot. Lapad sa basta nagkagubot. Napagisabong ay labhunan na sa nang labhan jang ibutang diri gamiton na diri ay kani diri. Gamiton ni happy na laban sa paralimpyo ba. O pa ko na human dagan pakadso ko ano nun. Di ko nun magpakita ran sa ko ni ninja sa kitchen na diri ba mag kitchen torta. Kaya arong ka ng mga DIY ba, puhon kung ma-okay na, mahumanay na. Kaya nalingaw ko, ganahan man ko ka ng arrange good ang lugar. Di ko ganahan nagkagubot kay labad sa uba, what a peace of mind. Ba, ang buhok nagagubot na. Di sa tanatatiwasan tanan, manilig sa kurun kay na ay. Siligon na ay, ipanglaban na nangangaban ka ni ba mga plastic. Panglaban na nagluto ko gista kay arong makapanihapon mi akiyo kay pahoy sa ta kay murag gikapoy ko da. Sunod na lamang pod video ang kuan guys atong kitchen tour. Kitchen tour nga mga DIY bahalos DIY. So that's it for now guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye. Bye bye pod kuno sa kiyo. Mama, kita na kunatata. Bye bye wa. Bye bye. Thank you so. Ay, Diyos. Kita na kunatata. Kita na ako sinaide.